Hey yo, what's up guys? Natin may karon sa SMC side yung sa mga classmates. Yeah! Nanay art exhibition din mo ni ato ni mo karon. Nag-coffee pa sila. Okay, nag-lunch mo ko. No, kuman dali ato mo dito. Para daw. Sponsored. Picture ba? Oh yeah, let's go boys. Yan, Jean Carl ba yun? Oh! Wala, ito may outclass sa lingala. For may mga to sa exhibit kay nasa daming shoes daw. Ah, shoes bay. 2 years yung boots bay oy. Flags and boots bay. Damn. Housing keys. Asa art exhibit bay? Arang art exhibit. Let's go, another art exhibition. Giblang naman ikaw. Duha day oh. Sunod ano di ba? Nanatag exhibit. Ah. Pag-ana na ako na sa exhibit solo. Okay, let's go. 2, 3. Oh. 1 year later. Support locals. Di ba dali man tatamang exhibit bay sa katong sugid bay? Wala lang kay SM kay hubok di ka naghubok-hubok. Look, this painting is huge. Ito ka. Mo di bayo tawag ra mo bayot kay ang tawag sa babaylan nga laki bayok. Bayok. Oh. Mo ba? Oh, trivia galing kay Gian boy. Bayok. Bayok, tara na. Bayok or bayok. Mo ba? Mo ni si Magellan? Mabon sa alay chief. Mo ni si Magellan. Kana siya si Mabon. Kuya ta. Hindi naman to ni. Siya daw ang galid. Dili siya. Nagpatay. Kapatay. Mo ba? Leader daw. Sila pula po dili din na katao sa Cebu. Dito na sa Malay. Bunggo may kahingo na na. Yung pinujigig na akong sa. Leader na. Sus, Oh, nasa like preliminary paintings. baylan yan. Marag small version sa katong dagko mga paintings. Balik bay. Ano man? Syagit mo ba balik. Okay, okay ra. Kani siya muna siya small version sa katong nga painting. Ano? Mura siya preliminary painting dito na ano si Kian. And kani siya. Oh, there. I see this. Same as here too. Pinuwan mo. One na ni one na. Awa. Gaya mo na sa lagkuang. Senta ninyo. No. So, La. kaya nakabawa naman si last di ba yun yan? Ito ba yung katong ambot lang siya katin? Ba't ano na extra nga INC? Yan na siya ba yung di mo siya mukha ng Christianity ano siya nga ang way sa daw sa pag para mas madali nila ang kuhan kay since mutuo naman tag mga kuhan pigan man niya nanatang mga nga ba mga anito ba? Revolto. Matog ilog ibuhat sa ikuan nagbuhat sila revolto ni Santo Niño para mas dali nga makuan Matuo ta. makuan ang kuan mas spread ang scientific. Sa nakay kwarta, imo ni paliton bay. 150 last. 150 last. Ara, tanang artist rin nagna-shake ka ng Florentino June G. Impas Jr. Realist. Lo. Exhibit locally, national, internationally achieving. Ate, batik ka na eh. Ubay mo daw ngayon. Order din ang artist din ito ito sa batika na yung training piece na sa bulak. Mo ba? Siguro niyan siya ba eh? Huwag ibaw ba eh? Siguro artist yun siya eh. Cebu boy, buang ka. Na, Vatican, Chicago, New York. Ikaw boy, nanam ka dre bay Chicago naman ka bay. Wala na ako. New York na lang. New York ka. Former president of the Portrait Artist Society of the Philippines. Ah, Paspi. Paspi bay. Portrait Artist Society of the Philippines. Kani ba yung apel? Ito ba yung katapista ba? Asa man? Kana yun? Ano nga reference or lahi-lahi? Ano? Para Kita ni mo. kat kita mo sa akong last vlog bay dito mi bay kanila Paulina katong Paulina halayawa ba. I-follow ka to ba yun?
Tingnan bro. How to make a living as an artist daw kayan. Hi. Tanong nga bay. Dagan ikog fans bay 1 million. Wow, mo good. Kuan ro, painting lang to. Sige yan, game na siya. Hashtag ni Kian sa Instagram. Daghan kayo. Paint anyway. What the fuck? Art on Instagram. Sige yan is a professional artist daw, international artist. What the fuck? Yan, kung nakipungutan na ba, kanang how to make a living as an artist here in the Philippines bay? Kung gusto ka kuan kanang mga kwarta kasi mong art. Ibaligya kay kung di may baligya. So ano may kwarta. Every art has its own owner. Muna siya kandara. So, tanan art balag unsa man nga style nagiganahan na pangitaon na nimo. And know your market. Ayun, yung marketan ng zinasa nga tao. Dapat mo target ka unsa nga market mo. Ato kas kibisim, ato kas mga collector nga. Divisim. Kana kibisim. Dili ka ay nindot ang mga ularan artist pero mas mayog na kay. Ay, focus lagi. Targetan gid. Moro to, Kaya ba, unsa man yung focus boy? Ginagot. kung focus ba kay kuan kanang mga contemporary art o kanang mga socially engaged art o manay ganahan sa mga kuan tagagawas ambot lang ganang ganahan sila na pero mo ako tas may mga art nga kanang kuan nang with your heart wala ka nang kuan kay ba cliche kayo pero mo gana siya pinaka-effective. So, mo na sikreto ni kan mong nadato siya. Boy, libre ka ramen boy. Amo na trabaho Buang ka na kadigang kwarta. ikaw kay kuan 2D animator na Wow! ikaw kay kuan call center Hello Jesus Call center. dan boy si Clyde kay Maxer oh Ang daming pera boy. Mga on sa data before tama mauli. Mga on sa me. Let's go. Terus. Uy, tangina mahal la boy. oh 170 di mo to ramen asal din 170 kani ah 20 sabaw Boy, di nanta diri boy. Bata dere tanan Kita taglain na ramen oh 340. Yo mo. 300 Kunci ki picture diri boy. ay na kayo kutila Eh. sir dai drink nantay mo okay bay bijuhi bay ako butang asa ni butang Iya, tuyok ka ba tuyok. Ay bugo man ka boy. dili mo siya kon utog-utog man siya Igwa. buak sa Basta bugo lagi. Oh, good. aso ka na Yeah. Gila. Check it is slow mo Thank you, bye. Thank you, bye. Uli na ta? Hey, thank you so much for watching, guys. And please like, comment, share, subscribe, and see you in the next video. Bye for now. Peace. I'm out.